MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa rin niyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Ang tumatatampo nagdasangan nga Anthony. Besh, hapit na kitang mo-graduate. Yes, Besh! Excited ako mag-college. Asa ba na mag-college, Besh? Kanang same lang taog school, uy. Ay, Besh, mas maayo na magbogbuog sa tapanagsabi. Di ko makakiragkikini mo, kay magtuong uyab ta. Sige, tag-kapyut na ako. May noon na, aron ko'y magbinuangi mo, Besh? Uy, di ko kauyaban ang style mo day sa ay. Elementary pa ta, kita na nagatubang. Waka pulis ako now. Ay, wag yun, Besh, no? And never ki kumapulaan mo. Awayon na lang takahati ka, no? Aron di na kaganahan mo, doon ako. Oy, di sana mahitabo, Besh. Kay ba kung love ko ni mo, no? Maong dili ka makaako og pangaway na ako. Kasamok, nagyudi mo di sa ay. I love you, Besh! Uy, by the way, Besh, nahanya ko ipaila-ila ninyo. Huh? Kiki? Kinsa Ang ba na? sa di ay. Kiki na no? Syopo, ha? Basta. Yes, kaayo, no? Ay, kanaan ko, ana. Oh, Anthony. Wa pa malagi ka mulakaw. Wa kay klase karon. Papasad, oy, gibundak kini akong pangang Anthony, oy. Kay Anthony gilibitay pa nga ni mo na. At kana pa, may pag-knock na lang yung itawag na ko pa, oy. Ay, lago ng Anthony, kay murag lucky, ra kayo paminaw na, oy. Murag bungoton, kay ko paminaw na. Basta na ka. Hmm. Ang atong sabot, ha? Dawat na ko nga ingon anak ka. Oh. Pero dili lang gud ko gusto nga magbinabay kag biste. Yes pa. Besh! Ay, nana si Disa pa. Adto na ko, ha? As usual, si Disa ra gihapon ang imong kauban. Sige, amping na ka. May lain pa? Bye pa. Ay. Hi, be. Besh! Oy. Ila-ila mo, si Louie. Ayab na ako. Uy. Uyab di mo, besh? Oh, Besh, siya akong ipasabot ni mo nga ipaila-ila na ko ni mo. Hi, Louie. Ay, wala, kagwapo niya. Pero nga naman ko, maglain ako gipati, ako sabot ko naunsa ko. Ikaw si Anthony ang best friend ni Disa, di ba? Pero, murag buotan ng tawa na, nakalitan lang tingali ko nga, nanay uyab si Disa. Hoy, Besh, ganito rin sige tabi si Louie. Huwag kini mo tagda. Sila kang panutok niya. Ay, Hoy, Besh, wa baya tayo unay, ha? usa? Amiw. Tana, oy, kay maliit na ta. Besh, sweet kay si Louie ay. Naunsa ko, Gwapo man to si Louie, pero, abi, type na ako siya nga lalaki, pero, mura magkirbugat akong buot niya, Huwag ko kasabot sa kong kaukalina. Besh, awa, Besh. Oh. Sa first kuno na mo ang mansari, gusto niya nga mag-movie house me. Ha? Monterey? Monterey lang? Movie house dayon? Uy! Ay, kumpiyansya ba siya? Basig, may laing giapas na siya diyan ni mo. Tugod sa man kuno, Besh. Ikaw ba? Kahuko ni mo kuna-huna, uy. Uy, tinood bitaw! Musalig, sige din na siya, uy. Nga bago pa mong kaila anak niya. Nga, diin to niyo mo nakaila na siya? Ha? Diri ra gawa sa eskwelahan? Kay naa siya gipangutanan nimo? Unya nakigila-ila din ka? Unya nangayo din number? Unya pila edad anak niya, oy? Diba 3 years ang gap ninyo? Ay, murag man na bisyo, oy. Ay, kumpiyansa gyud ba siya? Ayaw gyud kumpiyansa anak niya. Lisod na! Musaig dayon og tao karon. Unya, unsa man ni nako? Balibaran ako? Ang naman og moingon ko nga dili ko musugot nga mag-movie house me. Kay wa ko'y salig niya. Hello? Kung gusto gyud kang makikita anak niya, pues, mukoyo ko. Unsa? Nanugod taong mo uban man ka, Besh.
Aron kung doon na siya daw tang tuyo ni mo, di niya mahimo kay na ako. O, di ba? Besh, nakasabot ko nga protective na kanako. Pero, dili sad pwede, uy, nga naa ka pirmi kung asa mi. O, ikaw good besh. Bahala ka, oy. Basta kay wag ko'y sali ka na imo uyab. Hoy! Hoy, Besh, asa ka, oy! Hoy! Pahala ka di saha ka. Gahi kay kag uda. May pagmuuli, oy. Oy, nak. Ay, sa'yo lagi kang nauli. Ay, wa na may nanood nga mga teachers ma. Kay padong na magud graduation, God. Ay, ikaw rang usa ang diuli. Ay, si Desa di ay nak. Milagro ka nagbuwag mo. Na, ambot lang na anak niya ma, oy. Gisapot ko. Ha? Ang gano man. Na naman siya uyab ron, ma. Huwag ang makalagot. Dali kay misalig sa iyong uyab, oy. Ambot bitaw anak niya ma, oy. Huwag ko makasabot anak niya. Pero, bugat kaya akong buot sa iyong uyab, ma. Huh? Gwapo man siya, pero, ambot, oy. Anthony. Ha? Ganun katawa man ka, ma, oy. Naktugan sa tinuod. Sa tinuod ba? Noon sa man, ma, ha? Ha, oy, ma. Wa ko makagusto ni Louie, ha? Nga uyab ni Desa. Basig mo na nasi mong nahuna, ha? Ha? Dili, nak. Dili na mo yung akong gihuna-huna. Ay, ha? Kaya unsa man din na, ma? Nak, Hmm. wa ka mangigi ni Desa og sa ihang uyab. Ay, of course, mother. Naagid na pangigig gamay. Siyempre. BFF ko na ako na si Disa. Elementary pagod mi anak niyo. Ang buot ma kong ipasabot nga nahibasin pag nagselos ka, nak. Kay nagkagusto kang Desa. Ha? Usa? Ay, mother. Kulbaan, magkukant. Anthony, anak. Ah, ha? Tagaan pagyudlaki ko. Laki gidlagi ka, nak. Ay, mother, oy. Elementary pa ba ako, mother, ha? Kay bawa nagig ka nga bayot ko. Oh, kuan? Kining, musuod na ko sa akong kwarto, mother. Ay, di ka na, ay. Ay. Hello, oy. Kalain ba sa akong gibati, oy. Paspas kay nga akong heartbeat, oh. Murag ikog naigo sa gisultin mama da. Ay, murag di man yung maayo, oy. Da, di ko pwede makagusto ni Disa, oy. Ako siyang best friend. Wala, oy. Ay! Wala. Ako yawan mo ko niya nanawag, oy. Kasi mo nanawag, ha? Bahala na, oy. Di na ako siya tubagon, oy. Ay, maay kayo pa si Disa. Sigurado gi ko nga inig-abot itong bayhana. Muisgo to about sa graduation ball. Imo na sa kunyang escort. Ah, kami ba yun ang Paris permi. Maunti, ikaw musugot nga di kami ang mag-Paris. Ah, ay, naman ni, oy. Ay, Besh! Hi! Ay, exact date kung kano sa atong graduation ball. Ah, oo, Besh. Ay, excited ako. Isang Besh, kinsay Paris ni mo? Ha? Kinsay Paris ni mo? Kaya syempre, ako, si Louie, kasi Paris. Chris! Nakay Paris para graduation ball? Wa pa! Ganahan ko, Paris, ta? Ay, perfect! Sure, oy! Oh, okay na, Besh. Nala ko'y Paris, oh. Okay, Besh. Magawa na ko balik ha. Atuon ako sa mag-gate si Louie. Mabo, sige, go ahead. Sige. Nag-chip pakin ako. Ay, asan mi si Grace? Ay, umagin maabot. Hala. Hala, uy, nagpadong. May sila si Disa. Yan, nagit sila ay. Daong biyaning Louie ay. Makasapot. Besh! Besh! Oh, Wala, kagwapo ni mo, Besh, oy. Wa pa si Chris? da, wa pa, oy. Ako lagi di tumutunga, oy. Di na ba pwede pasudlon if wa ay partner? Pero, pwede bang tulo, di ba? Oh? Ang importante nga dili mag-inusara. Yes, Besh. Dali, kuya na lang tagtulo, Besh. Tana! Ang importante ko no nga di mag-inusara. Pero karon, inusara ko. Kinaka ang duha ay si Disa na nayaw. Ano pa? Hala? Asam na padung kamot ni Louie? Oy, ikabastos ay. Ulang ko ganip eh.
Bish, dali ragot. Dali sa... Uy, ay kung guro ya, bish. Uy, buhi ko ba? Ha? Kana? Gibuyan to ka? Okay ka na? Ha? Nausa man ka, ha? Ikaw may naunsa? Huwag ka kabantay sa kamot ni Louie? Kung nasa na pa doon? Ha? May problema? Ha? Ah! Ta! Ha? Ha? Lo? Nakasumpag ko. Oh. Uy! Ato din nausa man ka. Lain mo apas anong tawanan ni mo bisyo. Ay! Bastos na siya! Nakita gina ako! Mambuhagi na, bisya! Buhagi gina! Tagaan pa yun lagi ko. Nakabantay lagi ko nimo. Usa? Namurag wa kay gusto ni Louie para nako. Unya karon pabuwagon mi nimo. Ah! Sulti na ko sa Nilo Anthony. May gusto ka ni Louie, no? Usa? May pa ako nakagusto ka niya. Ug maong pirmi yung kamo kontra niya kay masakitan ka kung mag-uban mi. Unya, dili man kitang iya niya. Hoy! Wa ko makagustuhan ng Louie, ha? Dagway, ana? Hoy, Disa, nakaila ka na ako. Di ko muna yung amiga, oy. Labaw na ni mo nga best friend ako. Unya, nausa lagi ka. Nganong ningo magkaana? Kaya ikaw may ako nagustuhan. Usa? Sorry, Bish. Sa una nga, kita mo ipirmi mag-uban. Nagtuog yung ko nga, love as a friend ang akong kibati di para nimo. Pero, na-realize na ako nga lahi na. Mo siya akong naibod nga pag-una. Nga nung ako ma-attract ni Louie. Nagtuog ko nga, nangigilang ko kay BFF ka. Pero dili, lahi akong kibati ron. Nagkadugay, nagkagrabi ang akong feelings nimo. Sorry, Bish. Di ko ganahan nga ni. Awkward kay ni. At least nakasulti ko nimo, Bish. Mas maipagmuli kay na lang ko nimo. Mas better if magpalayo na sa ko nimo. Sorry. Tungod sa nitabo, sa lain kong eskwelahan nag-college, kanang layo ni Desa. Pero sa tinuod lang, gimingaw gyud kay ko niya. Gimingaw ko sa akong best friend o kining awit nga akong request para ni Desa. Dinilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ninyong akong tampo. More power sa RMN.